imong card unsay mahitabo nimo karong buwana, Agosto ba? Unsay mahitabo nimo? Unsay mahitabo? Unsay moabot? 9 of intelligence. Ang moabot nimo nga dili ka palupig sa mga temptation na ay mga kuan ba nga mga bugat nga imong gidala nga dili ka mapulipig sa imong mga negatibo nga pangunahuna no, kanang magpray ka sa Lord nga dili kaniya pasagdaan, nga i-clear mind jud kaniya, nga kinahanglan mag-meditation ka, nga dili kaniya pasagdan. Kay ikaw, you will become na pakuan ka kanang powerful nga tawo. Moabot nga i-admire ka sa mga tawo kay mahimo ka nga powerful kaayo. Unya naa kay kusog nga intuition kay ang imong third eye open. Tan-awa naa kay kusog imong tuition kay makatan-aw ka sa mga tawo kung kinsay pik, kanang mga piki ba nga tawo, kanang dili tinuod, nga kanang mga backstabber ba, kanang maayo sa imong atubangan unya tugbon ay ka sa likod, mao ra diha nga ikaw nga dili ka mo padala sa imong emosyon. Ang imong buhaton nga magpray na lang ka, tan-awa daghang mga temptation unya daghang kaayo og mga negatibo sa imong mind pero dili ka magpadaog kay tan-awa kusog kaayong imong espiritu, imong fighting spirit. Mao nang karong mahitabo nimo karong Agosto nga dili ka magpadala sa mga negatibo, sa mga tawong mga bitin nga manukob. Magprayer jud ta nga dili ta mapadaog ana kay ikaw daghang nagsilos nimo, kanang kay gimahal nimo imong kagalingon pud, tan-awa niingon jud ka nga ako usa bago ang uban. So you first, usa ng uban. Ayaw nagpasagda imong kagalingon nga dili ka magpadala sa mga tawo nga kanang mga negatibo nga mga tawo og negatibo nimong hunahuna.